Hello guys, ani ata karon sa panimalay ni Sir Manuel Magada Jr. Naghatod mi atong salmotoras nga human sa 5 ka tuig. Nakauli na doon siya sa dinhi sa Mabini. Muna yang panimalay, yang Mrs. Mrs. Unsa may kasulti nimo nga inauli na si Manuel. Unsa may kasulti nimo? Nalipay na nga nanas noon. Oh, Sir Manuel, unsa may imong ibati nga ugma aton makasama bago isulahan. Human nimong 5 ka tuig mo agwanta sa katawon. Ningawon ako sir kay di mo ka panagsaga kita sa mga kawang riders. Nasa school principal o SD sa Low North. Kanilang tanan nga din daghang salamat para to. Kay atong kwan, atong amahan si senior, unsa may konsulti nimo ano nga imong anak nauli na dinhi sa siyang panimalay. Duol lang isulahan. Ako ikasulti nga grabe kay paghatag nga grasya sa atong sir kuan ba nga yang gihatag nga iyag yang gipahilo na og sakto akong anak. Salamat kay sir. Kaya to ang kwan si